Drug bypass operation nga gibigayon sa Carmen Davao del Norte kung asa may resulta sa pagkasikop sa usa ka high value target nga drug personality. Ang naisugutang operasyon gihimo sa mga operatiba sa Davao del Norte Mobile o Provincial Office sa Philippine Drug Enforcement Agency Regional Office 11 sa pakigalayon usab sa Carmen Municipal Police Station mga alauna antak na sa kadlawon Disyembre 6, 2025 sa Puro 4 Barangay Niño, Carmen, Davao del Norte. Ang suspect nagilang si alias Denmark, 25 anyos na sikaw human, na maligya ko sa ka medium heat-sealed transparent plastic sachet nga doon sulod nga gidudahang Cebu. Giban na ang 5 ka gramos ang gibugaton og mabalor kini og 40,000 pesos ngadto sa usa ka operatiba sa PDEA nga nagpailang buyer. Nakuha gikan sa suspect ang 4 ka dugang medium sachet sa gituang Cebu nga mitibag og 20 gramos nga gibanabada ang mobalor og 160,000 pesos. Nakitna ang mark bypass money na gigamit sa maong operasyon. Ang tinakpan na nakaroon sa kustudiya sa PDEA 11 og makatubang sa kasong kalapasan sa Section 5 Sale of Dangerous Drugs og Section 11 Possession of Dangerous Drugs, Article 2 sa Republic Act 9165 o mas nailhang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Express, balita sa punta. Express,